Good morning mga ka-brothers and sisters. Karon adlong Domingo, pasalamat kita sa Ginoo sa grasya sa kinabuhi, sa extension sa kinabuhi o naunay yun nato nga hunaon nga gumikan sa grasya sa Dios nakaabot pa ta ning mga panahon na nakamata pa ta. Pasalamat usab kita kaniya sa kalinaw makakawang gyapon ta bisan pa sa kalisod no karon grabe grabe ang pagtaas sa gasolina. So grabe gyud. Murag mahadlok na kamo patubil, mahadlok na kamo magas ikan sa kataas. Pero kinahanglan manglakaw man kita, mogamit man kita mo na nga agwantahon na lang yun. Gapo lang ta nga malinaw na ang Middle East para mabalik na pud sa normal. Ang kuyaw ani og bumabalik na ang kalinaw sa Middle East pero ang gasolina magpabilin kay usahay mga kuyaw po ning ato ang mga kapitalista, mga negosyante. Hampo lang kita para di kita pagawas paglaom kay naa may Ginoo tanaw na to. Na may Ginoo nga gatiman na to. Na may Ginoo nga nahigugma na to. Muna nga nakahinumdum ko sa gisulat sa Roma, no? Roma 8:38 ngadto 39 nga gaingon. Kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon o kinabuhi o mga anghel o mga langit nung pamunuan o mga gahom o ang mga butang karon ug sa umaabot nga kapanahunan. Bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga nato pinagi kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. So nindot gyud kayo ang gihatag nga grasya sa labaw nga magagagahom nga ni kanato nga iyang mga katawhan. Una nga ayaw gyud kalimti, ayaw gyud og kanang hunahunaa nga masilag tas Ginoo kay gipasagdan ta. Nahigugma gyud siya nato. Usahay kita na lang gumikan nato. Mahimulag ta niya gumikan kay makasasala man ta. So karong Kwaresma giawhag kita sa pagpamalandong nga unta mapasahilo ta, unta tudloan ta niya sa paghigugma nga sama sa langit nung gugma, sa iyang gugma. Ug mangayo usab kitag panabang sa pinagi sa Espiritu Santo nga giyahan kita niana. So good morning mga ka-brothers and sisters. God bless.